Padayong gitrabaho karon ang laing quarantine facility sa Dakbayan sa Mandawi alang sa mga pasyente sa COVID-19. Didto gikatakdang ibalhin ang mga pasyente gikan sa eskwelahan nga kasamtangang gigamit karon. Ang report ni Nico Sereno. Gipaspasan ang pagtrabaho ni usa ka private park nga himutang sa Dan Plaridel, Mandawi City. Ang mga personnel sa Department of General Services ug Engineering sa City Hall ang gisangunan aron ma-convert ang edipisyo isip COVID quarantine facility. Gihimuan una og bungbong ang building nga maoy butangan og screen sa open air nga pasilidad. Sa plano sa syudad, mabutangan kini og 22 ka mga higdaanan kun mahuman. Dinhi gikatakdang ibutang ang mga nagpositibo sa COVID-19 apan walay gibati nga sintomas. Will that be kuan man installing aircon units? However, ang ato ay well ventilated siya, so screen ang atong gigamit as you have seen sa atong kuan. I-screen lang nato. Thing is well ventilated siya kay even kanang sa buntag among gitanog sa hapon sa gabi bugnaw man siya gihapon, sir. Bana-bana sa labaw sa DGS, mga 50% na nilang natapos ang proyekto. Gikomit nila nga mahuman ang trabaho karong Agosto 28. May partisab sa pasilidad nga didto papuy-on ang mga medical personnel nga mag-atiman sa mga pasyente. Partition ko dito para sa atong mga nurse ug doctors no nasa sila privacy kay di na sa manggawas. Once operate na, diha naman sila stay. So, provided na ito CR, tanan. Simbak ko ba, ug naay mga pamilya nga bitaw ma-quarantine, isud sila itong usang kwarto. Naapoy kwarto, naapoy mga beds. Atong 64, nya diri 28. Nya dito po sa North Bus, naay 64 tong dako, nya second phase is 48. Gawa sa park, lain nga gitrabaho karon ang North Bus Terminal nga mausay quarantine facility sa mga pasyente nga dunay mild ngadto sa moderate symptoms. Gitarget sab kini nga mahuman sa hinapos ning buwan. Ang maong mga pasilidad balhinan unya sa mga pasyente kun biyaan na sa Dakbayan ang City Central School nga maoy kasamtangan nga gigamit. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.